Bueno, maing buntag, maing udto, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini atong broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook sa tibok nga kalibutan. Live sab kita karon sa GSAT sa tibok nga Pilipinas. Labaw sa tanan, live kita karon sa nakainlain nga mga Hope Channel stations o sa mga layman radio stations nga nagalibot usab sa palibot sa Mindanao bisan pa man sa Visayas. Ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Caderma, at usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o kang Sir Chimel Almocera nga ato usab nga treasurer. O ayaw mo kalimot nga pwede mo manawag live og tagaan nato og panahon kanang inyong nga mga pangutan. Bueno, ang inyong gugamos pagduko sa inyong ulo, magampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Lord, kami nagakalipay sa imong nga gugma. Among imbitahon imong belang espiritu nga magkuyog kanamo uban sa pagtuon sa pulong. Panalangin ni ang tanan televiewers kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Boy na mga pinangga, no? Niya din si atong Christine Yagaw, mayong hapon Pastor Chris, o tanan nga nagatang ani nga programa. God bless pa sa lahat watching from Hong Kong. Okay, congratulations ninyo sa Hong Kong. Murag makabutan ninyo ang iyong kalinaw, di ba? Uman nga majority sa mga pro-democracy ng daog, no? Niyasab din si Happily Ever After watching from Hong Kong. Good afternoon. O niyasab din si Christine Yago. O happy na pud ang kalag kay makadungog og makakaton na pud tag kahibalo bahin sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga instrumento, especially kang Pastor Chris. Salamat sa nimo diha igsuon, Christine. Niyasab din si Eric Jan Bisagas Kahayon. Mayong hapon, Pastor, now watching from Iligan City. Okay? Sabi na, natay caller, go ahead, palihog. Atong dawaton ang atong first caller. Okay, first caller, go ahead, padayon. Hello? Hello, Pastor. Mayong hapon nimo diha igsuon. Hello, Pastor. Ako si Artemia Sacro. Okay. Taga Palawan. Okay, salamat. So, may padayon. mangutan ako sa imo. Kinibang sa Leviticus 11, Pastor. Okay. Kanang ipakaon ba ng nagaingon diha na ang itik o maingon siyang matang dili ipakaon sa Bisaya nga tinulungan. Karon Pastor na may daghan mangaon. Anang pato hasta ng balot. Okay. Dili ba Pastor kanang balot ang iyang kuan na may piso diyan na may dugo. Di ba? Dili man na nga dili man na nga dili na to makaon kay na may dugo. Kay ang imong hunahuna na luok. Oo. Okay, so atong basahon na kanang imong gingon na ba dinhi ang itik. Atong basahon ang Levitico 11 bersikulo 18. Og ang kalamon, og ang pilikano, og ang langgam nga mananagit. Wala itik diri sa akong pinadayag version igsoon. Bisag sa bugna version wala itik. Kanang itik naras mayong balita og mao ra nang nag-inusara nga version sa tibuok nga kalibutan. O mismo sa English, di ka kabasa kay English sa itik is duckman, di ka kabasa og word nga duck. So sa ato pa, kay naginusara ni siya nga version, unya pertindaghana sa mga version nga mulaban nga dili na siya itik, nagpasabot nga kana siya usa ka gitawag nato og kanang sayop nga translation nga nahimo kay kani magong mayong balita, hiniusa nga translation igsoon. Labi na nga naadiha ang Catholic o niya uban pagid gani sa mga ubang version gina recognize gipirmahan pa gyud sa ilang mga pari. Pero kung imong tan-awon sa ubang Catholic Bible, especially sa ubang mga version sa Catholic, mismo sa ilang English, walay mabasa nga dak sa tanan nga version sa Catholic. Mismo pa sa mga Protestant, walay mabasa nga dak. Diha ra gyud sa mayong balita. Og ang word nga dak igsuon dili siya proper nga muhaom sa Tinshimeth nga gikan sa Hebrew word. Tungod kay sa Tinshimeth igsuon gitawag na siya unclean og aduna may ilahanan dinhi sa Biblia sa mga unclean. Kung sa mga nanap
mao na ang gitawag nato og wala nagapangusap o niya buwak ang tiil, so sa ato pa imo makita unclean. So naa siya mga ilhanan. Sa isda, kung walay himbis o kapay, unclean na siya, hugaw na. Sa langgam, ay kaning mandadagit. Kay kung imo basahon din igsoon, ang versikulo 13, og ang mga langgam kini pagabatunan nga dulumtanan. So nagisgot siya mga dulumtanan. Alang kanyo, dili ka magkaon ini kay kini dulumtanan. Ang agila, ang magdudugmok og bukog. Question, ang itik magdudugmok mas bukog? Mananagit ba ang itik? Naiuban diri nga dili makaon gabiyahe og gabi, gabiyahe bang itik og gabi? So kung imong lantawon igsuon, sayop nga translation ang word nga itik. Now, kung ipakita nako sa imo igsuon, ang nakalinlaing translation sa tibuok nga mga Bible versions igsuon, matingala ka. Ngano man nga sukwahi magini siya. Okay? So atong tanawon igsuon ang mao nga punto. Okay? Kay dinita sa pagsugod. Arita sa gitawag na to og mga translation igsoon, akong abrihan. Okay, niya. Sa King James Version, swan. So dili da. Sa New King James Version, white owl. Sa New Living Translation, white owl. Sa Young's Literal Translation, swan. Okay? Sa Darby Translation, swan. Sa Hebrew Names Bible, white owl. New International Version, white owl. Bisan pa man gani ang swan igsoon na outnumbered sa Bible translation sa tibuok nga kalibutan. Okay? Mas daghan ang owl. New International Version, white owl. New Living Translation, barn owl. English Standard Version, gitawag na to barn owl. Berean Study Bible, white owl. New American Standard Bible, white owl. Christian Standard Bible, barn owl. Holman Christian Standard Bible, white owl. Net Bible, white owl. New Heart English Bible, white owl. God's Word Translation, barn owl. GPS Tanak, sa Hebrew, horned owl. Sa gitawag nato og daghang igsoon. Kung imong tanan, kung ako nimong tanan, walay duck. Unya, minority ra ang swan. So imo makita igsuon nga mismo ang Catholic o Protestant majority sa ila nag-ingon nga dili dak. Usara ka lang translation. Maura nang maayong balita. Now akong question, kung ang maayong balita mao pa ang maayong nga translation, what if kung ang imong gi-Bible study Amerikano? Di kabalo og unsay itik. Sumudagang kag English. Question, asa ka mangdaw-daw og translation nga naay dak? Kay sa pagkakaroon, wa gyud ko'y nakita, gi-scan ko na ang tanan nga mga translation. Kung naa man kay translation nga ikahatag igsoon, will and good, muhatag kog 500 pesos. Kung makabasa ka sa any translation, nga kana siya, duck. Wala tay mabasa sa any translation. So problema na, kung magsalig tayong may balita igsoon, o niya antong saligan may balita na tayo Bible studyhan nga Amerikano, unsaon pag-prove nga dili makaon ang itik, nga wa man sa kailag itik. Okay? Ang ilan duck. Unya ang problema, asa sa versions nga naay mga duck. Wala igsuon. Wala og wala bisag asa. Now, ingani nga mga pinangga, mismo sa Ellen G. White State, nag-ingon nga makaon ang gitawag natong duck. Mismo ang Biblical Research Institute, natay interview ana dito sa NVC, ang dating nga presidente sa Biblical Research, no? Si Miguel Manuel Rodriguez. So imong makita nga mismo ang General Conference of Biblical Research General Conference, mismo ang Ellen G. White State. Now, ang pangutana, hain man na nga gikan sa mga katiguangan. Katong atong mga lulo kani ato mo'y nag-ingon ug atong gisunod ang tradisyon. Mo bitaw nga kung imong tanaw ng Biblia na giingon dia may tungod sa tradisyon, Marcos City, kawang lamang inyong pagsimba kanako sanlik sa inyong pagpanudlo, gipakadoktrina ninyo ang kalagdaag hinimog tao. Nganong gipakadoktrina kay ang uban mingon nga mukaong kag itik sala. Asa man na mabasa? Naabay statement sa General Conference nga moingon nga mukaon og itik sala.
wala kay mabasa igsuon. Mo ni nga mga punto. Salamat nga imo nang gipadala nga gidala ni mga pangutana, wala ko nagtuo nga gikan na sa imo lang tingali nang gi-share dinhi igsuon. Mahitungod sa balot. Matud pa na dugo kuno ang balot diya sa itlog. So naluok. Now ako punto mo igsuon, asa man sad mabasa na iyong dili ka mo kaon og itlog nga naluok. Ang giingon diya nga naluok igsuon, mananap nga naluok. Wa tay mabasa nga naluok na itlog. Ang gidili mananap nga naluok. Now kana imong giingon nga nay pula-pula, gistadihan na ni gitawag nato og usa ka scientist no nga diin murag dinhi ni siya dapit sa India, nakatudlo siya sa Mountain View College ug iyan ang gistadihan pag-ayo ang balot igsuon. Og kanay imong giingon nga nay pula-pula, dili na siya dugo igsuon. Okay? Now matud pa niya ang circulatory system sa maong balot mag-function pag-abot sa 28 days labi na pag-hatch no. Before ana dili na siya ga-function. So ang balot is na 18 19, 20, 21. Pinakadako na kinang 21 igsoon sa balot. Now, dugay pa ang pila pa kaadlaw ay siya mahatch. Niya dito pa mo function ang iyang circulatory system. So, mo man gani igsoon lisod kaayo nga maghimot ta og pagtulunan nga gibase ra nato sa mga katigwangan og dili pinaagi sa Biblia o dili pinaagi sa gitawag natong church. Mao na nga kaniadto hantod karon wa tay nakit-an nga naay Adventist nga gidisiplina kay nga unog balot. Pero tindaghan na pag mga pastor mga unog balot, pero naabay gidisiplina? Wala nga naman. Wala man na gisgutan sa Biblia. Now, ingani mga pinangga na kung di ka gusto mo kaon og balot, di ka mo gusto mo kaon og bibi, ang ako suggestion nga ayaw na lang pagkaon. Ayaw na lang ipamugos nga diin naas Biblia kay wa gina sa Biblia. Okay? Ang problema kay kung atong ipamugos na niya kung Amerikano ang atong Bible study, asa man ka manangkon nga naay dak diya sa gitawag ko anya majority ra ba nini ang translation is all. Okay? So daghan salamat niya na igsoon sa imong pagpangutana. I hope nakatabang na sa imong pagdugang o pagtuon mahitungod nining atong gi-explain karon. Okay? So salamat. Niya dinhi si kay Lia Makabuhay Abali sa Malaysia. Na dinhi si gitawag nato Eric Jan Besagas Kahayon. Mayong hapon pastor, now watching from Iligan City. Niya dinhi si Christine Yagaw ses asa ka diri sa Hong Kong. Kay nangutana siya. Kay na may nagsulod diri nga taga Hong Kong usap. Niya dinhi si Merlin Lapinig Juric. Good afternoon pastor Chris. God bless us all watching from Jeju, Korea. Ginny Sasan, magandang hapon pastor. Paki-great naman po ang mga adik sa pakikinig ng iyong napakagandang programa. Okay ni nga pag-adik ba? Kay dili adik sa mga droga, kundi gitawag na tog adik sa pulong sa Ginoo. Mga kapitbahay ko dito sa Cavite, Joy, Ate Gina, Ate Matilde, thanks po. And God bless you always. Okay, matud pa ni Lia Makabuhay. Mayong hapon pastor, ni ay nangutana kining kanong isda aha kuno ni gikan. Maayo ikaw gyud ang mutubag ana kay maminaw siya diri. Salamat pastor. Okay? Now, ato ipahinumdum igsoon nga walay ngalan nga gingalan si Jesus Christ sa iglesia nga iyang gitukod. Ang pagtukod sa maong nga iglesia, aning gitawag nato sa Mateo 16:18, thou art Peter, upon this rock I will build my church. Walay nakabutang diha kung unsay ngalan sa church. Mao nay problema na igsuon kay ngano. Daghan mga taong nag-attempt nga kanang gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 nganlan nila. Daghan ang ngalan. Nganlan nila nga Church of Christ. Di ka man sa Amerika, una man ang Amerika nga gitawag og Church of Christ o lahi naman ang dinis Pilipinas. Okay? Dahil gitawag na tog Church of God. O nagyapon ang Amerika nagngalan na Church of God. O lahi na si Soriano. Okay? So, napay gitawag na to og Church of the Living God. Napagay The Rock. Daghan mga pangalan igsuon. Na ang pangutan na, puro ba na sila sakto? Na kung puro na sila sakto kay na ay mabasa din sa Biblia nga gitawag na to og mga common noun. Now,
lain-lain nga doktrina, imposible man sad kay ngano man puro nasakto niya lain-lain og doktrina. Igsoon nga ni ang tinuod nga iglesia walay ngalan nga gibutang diri. Nay mga pangalan igsoon ga-describe sa imong simbahan. For example, Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist tungod kay nagpabilin sa Bible truth, nagpabilin sa Sabbath truth, so gibutang diha ang gitawag og seventh day, ikapitong nga adlaw sa semana nga mao ang Sabbath. So munang seventh day. Unya kanang word nga Adventist, mga tao nga nagpaabot sa bagbalik ni Ginoong Hesus. Ga-describe sa mga katawhan nga naa diha sa gitawag na tuog sulod. Okay? So daghan mga tao nga naghimo silang simbahan nga ga-describe. Pero kana sila tanan, kanang mga pangalan nga ilang gipangalan, mao ba nang nasa Biblia? Dili na mao kay wala tay mabasa. Kanang uban nga nagkopya-kopya og mga pangalan dinhi sa Biblia, dili pa gyud proper noun, no? Ilang pag-abot sa ilang karatula, gihimo nilang proper noun. So naka-violate sila. Kaya dili man na siya capital igsoon, no? So bueno, ato sang bugtuon gamay kay natay caller, go ahead, baliog. May hapon, Pastor. May hapon sab nimo di igsoon. Go. Nalaman po na. Okay? Kanang pinipito nga termino nga Siol, Hades, o Infierno. Okay. So, standard nga kahulugan na niya sa Biblia, Pastor, Palihog? Okay. Daghang salamat niya na igsoon. Nagadepende sa context ang pag-asulti igsoon. Pero usually, ang mga translation ana nag-refer sa gitawag na tuog lubnganan. Okay? So, for example, taga na itong example igsoon din sa Biblia, no? Arita sa gitawag na to og Hebrew nga pinulungan kay susama-susama ra man na sila, no? Mga konsepto nga gitawag na dinhi sa balaan nga kasulatan. Dinhi sa Ecclesiastes 9 bersikulo gitawag na to og bersikulo 10, okay? Bisan unsa ang hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata kana uban sa imong kalag. Kay didto sa Ziol, okay? Diin ikaw muadto, walay buluhaton, nila lang, ni kahibalo, ni kaalam. So ang word nga Ziol igsoon, gitranslate kini sa gitawag na to og lubnganan. So gitawag nato, matawag nato igsoon kay usahay ilang gitranslate nga kana magong word nga imperno din sa Biblia igsoon. Mao magani usahay nga naa sa mga punto nga mga GW mo correct sad kay matupid lang unsa imperno, wala may kalayo. Kanang word imperno diha nagisgot man na sa gitawag nato og lubnganan. So kana mo kung gitawag nato imperno igsoon, actually wala pay kung ang imong pagsabot sa imperno ha nga mao nay kalayo ha, wala pay kalayo karon nga gitawag og imperno nga eksistado karon. Mao na nga magpabilin kita sa translation nga kana gitawag og lubnganan. Okay? Now, kanang mga gitawag na to gunahuna na to nga imperno nga naay kalayo, unsaon na to pag-prove nga wala kay kalayo karon igsoon. Number one, ang uban nagunahuna nga ang imperno kuno nasa ilawom sa yuta. Ang uban nagunahuna dito dapit kuno sa mga kawanangan. Pero kung ato ipa-describe ang Biblia unsay imperno, mauni ang giingon sa Biblia. Okay? Imperno nga kalayo ha, dili tong imperno nga ganaw na soban nga gitawag lubnganan kay usahay gavari namang definition karon. Pero sa Biblia ang word nga imperno nag-refer dito sa gitawag na tuog lubnganan. Pero sakya natong ideya sa uban nga ang imperno mao ang kalayo. Atong tan-awon, kanus aman ihulog ang mao nga kalayo nga gitawag sa ubang ug imperno. Niya sa Pinadayag kapitulo 20 atong tan-awon. Okay? Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 9 og 10. Niya gipahayag ang balaang kasulatan diri. Ingon siya diri. Okay? Kay Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 9 og 10. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta, meaning ang mga dautan. Og ang ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad katong New Jerusalem nga gipakana og gikan sa langit. Nga hinigugma, meaning to say future pa ni siya. Kay wala pa man minaog ang New Jerusalem. Sunod, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Diin ang kalayo gikan? Gikan sa langit. Abi ko ba nga ang uban nagbaton og pagtulunan na sa ilawom sa yuta? Question, kung gikan sa ilawom sa yuta din gikan ang kalayo. Kung gikan usab ya ang imperno napagis kawanangan, how come nga munaog ang kalayo paingon dinhi sa atong yuta?
Okay, kano sa may tabo future. Now, unsa may kahimtang ana, unsa may nature ana. Ang uban nagunaw nga to ara na sa ilawom sa yuta o sa kawanangan, dili kana siya mao ang giingon sa Biblia. Ang giingon sa Biblia mao ni. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10. Mao ni ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. 4 minutes aron matapos ang ato nga gitawag nato og first portion. Pagkadali bagyud sa panahon. Okay? 2 Peter chapter 3 verse 10. Ato masahon, nagingon diri. Okay? 2 Peter chapter 3 verse 10. Matun pa niya dinhi. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawad-an uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anaan nini. Sa sunugon igsoon ang yuta. Sunugon tibuok ang kalibutan. Ang kalayo gikan sa langit. Na ang punto mo ni kanus amo ni nahitabo. Wala pa mahitabo future ni. Now kanang giingod yang naa sa ilawom sa yuta. Asa man siya na mabasa nga ang kalayo naa sa ilawom sa yuta. Asa man siya na mabasa nga ang kalayo naa sa kawanangan sa langit. Kay kung mangutana ka sa nakatunan sa Seventh-day Adventist sa Bible, nga diin gikan ang kalayo, gibasa nako, Pinadayag 20, versikulo 9-10. Kung mangutana sad ka, nga asa man na ang kalayo ni paingon, dini sa yuta. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10. So nga tubag ang problema nga nasa inyong unahuna. Pero ang problema sa mga tao nga mo question sa imperno nga nasa yuta, asa man sa na mabasa. Nga ang kalayo, ang imperno na kunos kawanangan, asa sad na mabasa. Problema. Follow up, Igson. Kani pastor Juan, sa Revelation ni siya, Revelation 20 verse 9 and 10. Ang akong unang nga bersikulo nga gibasa. Ikaduha nga... sige, padayon. Lahat na po ni pangutan, kani ba itong babae dyan nga nanikarga nga bata, o niya na mapinta sa manana, kung tayo pasabot na Ang kanang imong giignong, gi-refer nimo sa Pinadayag Kapitulo 12? O basta manana. Okay, daghang salamat nga na, no? Na, nga ni Igson nga mga punto, kanang imong giingon diha nga naay gitawag nato og bata, mo ni ang giingon sa mga, kung sa Roman Catholic ning translation, si Maria kuno ni siya. Giyon niya, naasay gibata nga mao kuno ni si Kristo. Now, dinhi sa Biblia Igsoon, dili nimo ma-prove nga si Maria, kay kani magong Revelation, nasulat ni siya Igsoon, more or less 90 AD. Kinsay nagsulat? Si John. Now, si John mooy katapusan nga apostoles Igsoon nga nagsulat ni ining Pinadayag. Now, ingani, dugin ang panahon, wala na si Kristo, tuwa na sa langit si Kristo. Mga more or less 90 years, more or less mga 60 years, no? Kay 31 AD man namatay si Kristo, o niya mga more or less 90 AD man eh. So therefore, more or less mga 60 years ang ninglabay. Now, wala tayo nabasa sa Biblia Igsoon nga si Maria nabanhaw gikan sa kamatayon. Wa sa tayo mabasa Igsoon sa Biblia nga si Maria wala moagi og kamatayon. Okay? Now, kung wala tayo mabasa sa Maria dinhi nga punto, dili nato makonclude nga ang babae ni si Maria. Kay kung atong iliteral, kay giliteral man nila nga pag ingon babae gyud nga literal. Na kung imong iliteral, mubangga sa ubang prinsipyo dinis Pinadayag. Kay dinis sa Pinadayag Igsoon, especially dinis sa gitawag nato Pinadayag Kapitulo 17, na may babae nga dautan diri, basaon ako 17. Og ang usa sa pito ka manulunda nga may pito ka mga panaksan miabot og miingon kanako, o Marika, ipakita ko kanimo ang hukom batok sa bantugang dautan nga babae. Now, kinsa man ni siya? Unya kini bantugan nga dautan nga babae naglingkod ibabaw sa daghang katubigan. Usa galutaw-lutaw ni tubig kung atong iliteral. Mao nay problema Igsoon kung atong iliteral ang mga punto diri. Kay nganuman, lisod man tayo mingon nga, kanang Pinadayag 12, babae na nga literal. Kanang Pinadayag 17, simbolik na nga literal. So ikaw ni nagbuot. Now, ang babae magud Igsoon ga simbolo na sa iglesia. Mabitaw nga kanang sa Episo Kapitulo 5, 23-25 nga mga bana palanggaan niyong asawa. Okay? Maingon si Kristo na higugma sa iglesia o si Kristo mao ang
bana. So therefore, ang iglesia mao ang asawa. So ang iglesia gisimbolo sa usa ka babay. Mauni ang interpretation sa pinadayag 12. Nga diin ang babay nga naa dunay gitawag na to bituon siya mga ulo, di ni mo matawag na si Maria kay patay na biya si Maria dugay ng panahon, no? Kung buhi pas Maria abot sa na edad ni Maria na ng panahon na, o wa man tay mabasa sa Biblia nga si Maria nabanaw. Naarana sa pagtulunan sa dako nga simbahan. Balik kanimo Igson. Ang bata niya, asa man nag-rever? Okay. Dini Igson, kung imong lantawon sa Pinadayag Kapitulo 12, okay, gisingyasan naman tayo Igson nga. Time na. Balik lang tawag ko niya. Karon to Igson, mobalik kita karon. Sa atong pagbalik na din si Christopher Torregusa Baay, niya sa si Juvenel Optima Noob, Pastor, gasunod ba ang mga SDA sa balaod sa adlang ipagpahulay nga og magtrabaho patyon base sa Exodo 31? Salamat. Kita kan sila Igson. So, ingani ang atong tubag na punto. Ang Ten Commandments, eternal siya. Mismo ba gani sa panahon kang Pablo, 30 katuig na ang milabay gikan sa pagsaka ni Kristo sa langit, naagyapon ang gitawag na tuog Ten Commandments, tagsaon as pagbasa. Pero kanang word nga pagpatay igsuon, naana sa tanan, dili na ingon nga, gilapasong aloy pagpahulay, diha ka patyon kung nakalapas sa aloy pagpahulay, halos tanang sugo, patyon ka, basta nakalapas ka, kay naasin sa gitawag na tog theocratic form of government. Mismo pa manggani igsuon kining gitawag nato nga pasipala nimo ngalan sa Dios. Lucas gitawag nato Leviticus 24:16. Kay nahibalo man gyud ko nga Katoliko, Protestant, pareharata. Kung imo pasipalahan ang ngalan sa Dios, nakasala ka. Unya kinawas Biblia batuon. Ha? Di man tamingon nga para sa adlaw pagpahulay nga kamo Seventh-day Adventist kamo ro may nagbantay sa Sabado, Domingo man amo nganong inyong batuon ang maglapas. So, dili ko mo balik sa inyo kay Domingo man yan, pero makabalik ko sa inyo para aning puntuha. Kung imong pasipalahan ang ngalan sa Dios, makasala ka, parehagap mo sa inyo. Unya kay batuon man sad. Ang bato mo ko kaniadto Igsoon, mao ni ang gitawag natong punishment during sa theocratic form of government. Pero bueno, ato sa bugdoon kay Natay Caller, go ahead palihog. Hello, Pastor. Padayon Igsoon. Mangutanan ko, Pastor. Padayon palihog. Asa mabasa sa bagong tubon nga ang baboy dili kasaon, bitna. Asa mabasa sa Bagong Tugon? Oh, Nga ang baboy dili makaon? Okay. dili pa. Okay, daghang salamat. Niya akong tubag. Walay mabasa, litra por litra, sa New Testament, ang baboy dili makaon. Wala say mabasa, litra por litra, sa New Testament, ang baboy makaon. Tablatan niya ng duha. Protestant, Catholic, pamina mo. Kung inyong litra por litrahon, asa mabasa, sa New Testament, nga dili makaon ang baboy, honest kumutubag, walay litra por litra, mabasa nga ang baboy dili makaon sa New Testament. Pero, wala say mabasa, litra por litra, nga ang baboy makaon panahon sa New Testament. Tablata. Pero na ako'y mabasa nga naay tagna
nga mismo pa sa katapusang adlaw, wa pa man ta maabot ang katapusang adlaw. Mismo pa sa panahon sa pahukom, wa pa man ta sa hukom. Mismo pa sa panahon sa silot sa kalayo, wa pa may silot sa kalayo. So kung ako ni siyang mabasa, meaning to say, nagpasabot nga ang balaod sa pagdili pagkaon sa baboy, nagpadayon kay hangtod gana sa katapusan sa kapanahonan. Basahon ako. Okay? Isaiah 66, versikulo 15. Okay? Nga, di 15. Old Testament ni siya, pero ang application ini, hangtod sa atong kapanahunan karon, hangtod pa sa katapusan sa kapanahunan, inibalik sa Dios. Basahan ako. Kaya niya karon si Huba, 15, sa 66, sa Isaias. Kaya niya karon si Huba, muanhi, uban ang kalayo. Question, niabot na ba si Huba uban kalayo? Wala pa. So therefore, future. Okay? Kaya niya karon si Huba, muanhi, uban ang kalayo. Og ang iyang mga karo, masama sa alimpulos, aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko, uban ang kabangis, og ang iyang pagbadlong, uban ang sigas sa kalayo. Future ni siya, kay wa pa ni mahitabo. 16, kinsa may ang patyon. Okay? Kay pinaagi sa kalayo, si Huba mo pahamtang sa hukom. Niabot na ba ang hukom? Pinaagi sa kalayo? Wala pa. So future, para atong paabuton. Okay? Ingon siya din kay pinaagi sa kalayo si Huba mo pahamtang sa hukom. O pinaagi sa iyang espada, ibabaw sa tanang unod, meaning ibabaw sa tanang tao. Dili lamang Israel. Tanang tao man. Kung ikaw mo angkon ka nga tao ka, apil ka niyang sugo. Okay? Sumbahin tayo magbasa. Ibabaw sa tanang unod o ang pinatay ni Huba, daghan. Daghan ang iyang patyon. Nga naman, kaya nagsupak. Nang pangutana, dinhi nga konteksto, kinsa iyang patyon? Versikulo 17. Nya. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon, o nagaputli sa ilang kaugalingon, aron sa pag-adto sa mga tanaman, sa luyo, sa usa, dihas taliwala, nagakaon og unod sa baboy, og dulumtanan, og ang ilaga, og silang tanan magdungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Jehovah. Future ni siya. Mamagkitaw nga, kaniadto sa di pa ko 7-day Adventist. Wa ko nagkinabog 7-day Adventist. Pagabasa na ko ani, nangita kog pastor o pari nga mo explain ini. Hangtod karon wala ko kakita. Kung naa may nakadungog karon nga lain nga reliyon, panawag ko nung mo dinhi, i-explain sa ako kini Isaiah 66, 15 nga tos 17. Nga naman, duhara ka paagi ani. Moingon nga kana wala matuman. Kung moingon kana natuman, kung wala matuman, asa man na nabasa nga nag-ingon wala matuman. Kay future man eh. Mo bitaw nga wag yung ko kakita og sakto nga explanation nini. Kay alang nis katapusan mga adlaw. So sa ato pa, pag ingong mabasa ba litra por litra sa New Testament nga makaon ng baboy, wala tay mabasa litra por litra. Wa sa tay mabasa nga nag-ingon makaon na. So tabla ta. Pero diri ta magbulag sa Isaiah 66, versikulo 15 ngadto 17, nga wa pay naka-explain nini. Wala pay naka-explain kay tanang tao ni nay nag-attempt og explain mayon sa iyaras mga Hudiyo pastor. Unsa iyas mga Hudiyo nga tanan unod, tanan tao. Payog tanan tao. Way labot lugar ang uban ana. Mauni nga nangita ko sa explanation na ni hangtod karon wa bagyo ko kita. Kung si Kristo sad imong pangutanon, nga mingon nga pangutanon mo si Jesus Christ, kay sugo man ang pagdili pagkaon sa unod sa baboy. Basi unya pag-abot ni Jesus Christ, moingon si Jesus Christ, ako miani aron usbon nako ang sugo. Ako miani aron bungkagon nako ang sugo. Ato kuno tan-awon si Jesus Christ unsa iyang sulti. Mateo kapitulo 5, versikulo 17-18. Mato pa niya dinhi. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman nini. Wa man gani gibungkag. Gituman man gani niya. Ang uban mingon probang protestan nga, agituman ng Kristo kita dili mo tuman. Sumpayan tas pagbasa. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo
nga samtang magaluntad pa ang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Okay? Bisan usa na lang kakudlit o usa na lang katulpok, niini hangtod ang tanan matuman. Question, nawala na ba ang langit ug yuta? Kay ato nang lapason? Wala man. Bisag tudlok o kudlit, dili pagwalaon. Kay nga iyang gitandi nga mas mahanaw pa ang langit ug yuta. Busa kung aduna may magwawali, ma-Protestant man o marumang Catholic, nga moingon, wala na nang sugo, sumpayan ta sa pagbasa. Nag-ingon diri, versikulo 9, 19. Tungod niini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing gyutay ni ining mga sugo og magpagpanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pag-isipon nga iwit didto sa ginharian sa langit. Apan, bisan kinsa nga magatuman og magapanudlo ni ini, kini siya pag-aisipon nga dako didto sa ginharian sa langit. Unsay gisgutan? Ang sugo. Muna nga ang Seventh-day Adventist nagpabilin sa dili pagkaon sa unod sa baboy. Lisod sa kayo, pampanalitan, kamo mo'y sakto. Mayingon lugar sa Jesus Christ, kamo Seventh-day Adventist, dili tamo luwason kay wala mo magkaon sa unod sa baboy. Mayingon ka sa Kristo, nga gidasi pa mangganit mo kaog mga utan. Pero what if, kung ang gisulti sa Seventh-day Adventist nga gikan sa Biblia tama, nga ang mukaon sa unod sa baboy, asa ka taponiton. Mamanggani mga pinangga, balik ta sa Biblia, balik ta sa kamaturan, balik ta sa gitudlo sa Dios. Palapig son, palihog. Napadya? Wala na? Pastor, Padayon. paano maura to, Pastor? Sige, daghang salamat, Igsoon, sa imong pagpanawat. Panihog, Igsoon, i-share lang ninyo kini nga episode aron mapanalanginan usab ang uban. Okay? Niya din si Elisa Liado Edriga Petroski. Hello, Pastor. Mayong hapon, my first time watching sa imong programa from US, Illinois. O mayong hapon usab nimo diya, Igsoon. Elisa Liado Edriga. First time nimo pagsulod sa ato nga programa. Kuan lang, Igsoon, i-share lang kini nga episode. Sherwin Sukuahi, mayong gabi, Pastor. God bless sa program o tanan gikan diri Sydney, Australia, no? Kaya may lain Sydney akong nabantayan, Australia raman. Niya sabi ni si James Lo Aparicio, Hasent Doy Ticon, hello Pastor, mayong hapon, salamat sa makununayong pagserbisyo alang sa paglambo sa kahibalo mahitungod sa pagtulunan sa Biblia nga maoy gisunod sa mga SDA. Nga nilang mga pinangga, kay daghan ang akusasyon sa Seventh-day Adventist nga ang pagtulunan kuno sa Seventh-day Adventist iyan Ellen G. White. Kadungog ba mo nga nagpamatuod kus Biblia dire pinaagi kang Ellen G. White? Makaisgot lang kung Ellen G. White igsoon kung ang nangutana usa ka Seventh-day Adventist. Pero sa akong pagpatudlo sa atong pagpamatuod diri sa 28 fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist, walay usa nga dili mapamatud-an sa Biblia. Kay gahuna-huna manggod ang uban nga dili mapabarog sa Seventh-day Adventist sa tibuok kalibutan pinaagi sa pagsibya, open forum sa tibuok nga kalibutan, live pwede mo mangutana mga pinangga, no? So ang ato ikagarantiya, ang atong tubag mapamatud-an sa Biblia, dili tungod kay kinsa ang nagbarog diri, apan tungod kay ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist gikan sa Biblia o Biblia ra. Bible and Bible alone. Makahisgot lang tag-history, Igsoon, mo support. Pero ang magpamatuod, Biblia. Dili sama sa ubang pagtulunan nga ang mupamatuod silang iglesia ang referensya. Dili ang Biblia. Kini, Igsoon, Biblia and Bible alone. Pero, niap din si Reggie Toledo, niya din si Annabel Tumampos Lagata, niya din si Narbasa Binos, niya din si Lini Ondoy, si Nitsan Giorgio Salagusti John, no? So akong ipangmusta ug ako usab i-greet ang ato nga mga pinangga nga mga kaigsoon sa US. Ilabi na usab ni brother and sister J. Salcido, brother and sister Jag Bautista, uban sa mga kaigsuonan, ug usab kang Rex Gonzaga, uban siyang pinangga nga asawa. Bino, natay caller, go ahead, palihog. Padayon Igsoon. Hello? Padayon Igsoon, palihog. Hello? Go ahead.
Ayaw paminaw sa imong monitoring zone. Malate na og mga 2 to 3 seconds. Paminaw sa imong cellphone. Ayaw pagsalig sa monitor. Cellphone lang igsoon. Inoy, madungog man ko nimo. Go ahead, palihog. Sige, dito ako nagatanong sa'yo. Ang tanong ko po, anong pizza yung mga tanong po namin? Bakit hindi nagpo sila ng noong? Mura og hising, dili 5x5 ang imong signal igsoon. Hinay-hinaya lang. Kay dili mo, I don't know kung sa soundbox ba na ako ni. Ayaw ipa-loudspeak ko no igsoon. Matod pa sa amo nga operator diri. Ayaw i-loudspeak ang imong nga cellphone kay murag mo backfire siya ba. Ayaw lang i-loudspeak. Go ahead igsoon, palihog. Isubliay mo pangutana. Kailan ipinanganak ang Panginoon natin? Sabi dito, bakit December? Isang Katoliko. Okay, daghang salamat na igsoon. Actually, mismo Roman Catholic igsoon. Na ako'y, wala ko madala akong referensya diri. Pero kung utangon ako na siya nga tubag, ako nang basahon next episode. Pero mismo ang encyclopedia sa Roman Catholic nagpamatuod nga dili December 25. Okay? Now, mismo ang Seventh-day Adventist, dili December na tao si Kristo ug unsay pagpamatuod sa Seventh-day Adventist. Lucas Kapitulo 2, versikulo 1. Atong tanawon. Okay? Lucas Kapitulo 2, versikulo 1. Nagingon diri. Og nahitabo nga niadtong mga adlaw, miabot gikan kang Cesar Augusto ang usa ka sugo sa pagpanglista sa tanang na nagpuyo sa tibok nga kalibutan. Remember ang Luke chapter 2, mauni ang kapitulo sa pagkatao ni Jesus Christ. Now, kung imong tanawon ang detalye sa pagkatao, dinhi na din ta moabot sa versikulo 7, versikulo 8. Pero atong makita nga context ani sa Lucas 2. Og ang Lucas 2:1 nagisgot nga si Augusto Caesar nagsugo nga ang tanan magpalista. Sa ubang version ani sa English igsuon, taxed. Ang ubang pag yung version, census. So kung imong tanaw ng mga Bible commentary magingon, naghimo sila census for tax purposes. Kay naay mga tao nga mga businessman nga gikan sa laing lugar mutabok sa dako ug halapad nga gitawag diserto aron lang moabot sa Jerusalem magligosyo. Okay? So naghimo siya og sugo. Dili pareharon nga sakay na tag helicopter, eroplano, bus, kaniadto mutabok sila diserto, dal-o nila ang camel. Now karon, nianang panahon na igsuon, panahon sa December, walay mga tao mag-alig-alig o biyahe aron magligosyo kay kanang mula na werteng tugnawa. Kung December pa siya na tao, dili nimo ni siya ma-prove nga diin December ning Lucas 2:1. Kung imo tanaw na mga Bible commentary, dili December kini. Now, ikaduhang nga punto. Okay? Niya. Di sa versikulo 7 ug 8 nagingon. Okay? 8 na lang ta dito. Og niadtong dapita, may mga magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan nga nanagtukaw sa kagabion sa pagbantay sa ilang mga hayop. Og mitungha kanila ang usa ka manulunda sa Ginoo og ang himaya sa Ginoo misidlak libot kanila og sila giabot sa dakong kalisang. Apan ang manulunda mingon, ayaw kamo kalisang, kay tan-awa gidad-an ko kamo sa maayong balita sa dakong kalipay nga magaabot sa tanang mga tao. Kay alang kanimo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas. So sa ato pa na tao si Kristo sa panahon nga ang magbalantay sa karnero nagpasibsib didto sa hawanan. Now based on Bible commentary o bisag asa nga history, dili pwede nimo ipasibsib ang mga karnero sa December kay perting tugnawan yan ang mga pitsaha. So nagpasabot igsoon, dili December. Tama ang Roman Catholic
sa ilang encyclopedia nga nagingon, dili December na tao si Jesus Christ. Paday Nixon. Pastor, Go. ibig sabihin, anong buwan? Marso? Anong buwan tama? Actually, Nixon, daghang mga speculation. Pero wala magud ni gi-reveal sa Biblia. So kung mag-ingon tag Biblia, wala tay mabasa sa Biblia gunsang bulana. Busa dili ta maghatag og mga speculation ni ana nga mga puntuha nga dili nato mabasa sa Biblia. Balik ka ni Megson. Ang isa pa, yung bakit ba may triangle na religion? Bakit ang isa may cross? Bakit nga may three angel nga? Ang isa may cross na logo at saka ang isa may angel na logo. Okay. Egson nga ni. Dili sala ang symbols. Mismo sa Bible, gagamit sila mga symbols. Mananap, 7 ka ulo. Okay? Pinadayag, 12 o pinadayag, 13. Naabadi mananap nga 7 ka ulo. Wala pa sa history, sa kaysaysayan nining atong kalibutan, nga naay mananap 7 ka ulo. So, kini usa ka symbols. So, dili sala maggamit og mga symbols. Now, pag ingon og 3 angels, dili sala ang paggamit sa symbols sa 3 angels, kay ato man ang mabasa sa Pinadayag, Kapitulo 14, versikulo 6, 5, 6 og 7. Atong basahon ang gitawag na tog angel diha. Okay? Kay pwede man tangudagan din sa logo. City, okay? O nakita ko ang laing malununda, 6, nga naglupad sa taliwala sa kalangitan, kini siya may gidalang maayong balita. O dinhinusab din sa versikulo 8, o misunod ang laing manulunda, ang ikaduha nga nagingon, nagunob na ang Babylonia. Sa versikulo 9, o misunod na sad ang laing manulunda, ang ikatulo nga nagingon, sa makusog nga tingog, kung adunay musimba sa mapintas mananap, sunat tulo na. Okay? Kada isa nila, nagdala sila og mensahe. Sumunod gitawag og 3 angels message. Now, di sa nato ingon nga, literal nga, naglupad-lupad gito sa kahanginan, kay ang word nga angels, gikan sa Greek word nga angelos. Ang word nga angelos igsuon, dagag kahulugan. Posible, literal nga angel, posible usab nga gitawag og messenger. Okay? So, mauni ang punto nga pwede magamit og simbolo. Na karon, mahitungod sa cross. Yes, pwede sad ka magamit og simbolo sa cross. Gigamit gyapon na ni Apostol Pablo. Okay? Unang Korinto, Kapitulo 1. Atong tanawon ang maong bersikulo. Okay? Unang Korinto, Kapitulo 1. Okay? Aron na tagaan na to og punto kana. Okay? 1, bersikulo gitawag na tog 18. Kay sa mga nagakalaglag, ang kaasuyan sa krus mao'y usa ka binuang. Okay? Alang krus nagakalaglag, ang kaasuyan sa krus usa kuno ka binuang. Sumbayan tas magbasa. Apan alang kanato nga ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. Unsa ang krus gahom sa Dios? May gingon sa Biblia? No, symbol ni siya. Nganuan, tungod kay nagrepresent ka na sa gitawag unsay nahimo ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Mao man gani si Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 6, kung atong tanahon, okay? Galacia Kapitulo 6, nagamit gyapon siya simbolo sa cross. Atong tanahon. Okay, 6:14. Apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Palayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa cross ni Ginoong Hesus. Lain pagin simbolo gigamit. Kung gusto ka musunod nako, pasanan ninyo ang akong cross. So meaning to say, mayong kag cross, mahitungod sa kamatayon ni Kristo, mahitungod sa mga trials, pasana akong cross, mahitungod usab sa gitawag nato og minsay sa kamatayon unahimo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Busa, dili sayop ang paggamit sa cross. Ang sayop igsuon kung manguros ka. Nganuan, wala sa Biblia ang pagpanguros. Wala sa Biblia ang word nga crucifix. Ang nas Biblia, ang cross. Musunod lang kutas Biblia.
kung musunod tas Biblia, pwede ka maggamit sa simbolo sa krus, pero di ka maggamit sa crucifix. Dili ka pwede maggamit sa pagpanguros kay wala na sa Biblia. Balik ka ni Maigson. Go. Wala na? Nawala na siya? Bueno, niya din si Nets Bibico, Quizon. Hello, Pastor. Mayong udto, watching from Saudi Arabia. So, ugto digto karon sa Saudi Arabia. Niya din si, gitawag na to Edwin Maybano. Hello, Pastor. Mayong hapon. Happily ever after kay Marcos Antonio Sam. Mayong hapon ni mo dia, sir. Jubar Lasarte. Mayong hapon usab ni mo dia, Igzon, sa Visayas. Rodolfo Canones. Mayong hapon, Pastor Chris. God bless sa imong program. Michael W. Mayong hapon, Pastor. God bless you always. Mary Jane Eva, amen, Pastor. Bueno, natay caller. Go ahead, palihog. Padayon. John. Hello, Pastor. Gabi. Mayang gabi usap ni mo di, Exxon. Ganang. Ang may buot pa sa Go. Hebreo City, 19. So, ibang niyan. Ato masahon ang Hebrews 7, no? 7:19 nga imo nga ipabasa. Okay? 7:19 nagingon. Ingon siya dinhi, kay walay mahimong hingpit pinaagi sa kasuguan og sa laing bahin gikapasulod ang usa ka labi pang maayong paglaom pinaagi nini magaduol kita sa Dios. So ang imo pangutana, unsa imong pangutana ni? Andre sa akong Islamong people, even sa Hebreo. Naka-interview, di maka-hingpit ang laod ni Moses. Mura din ako maklaro, Exxon. Hebrews 7:19 may mong gignon. Hebreo. Ayaw i-loud speak, Exxon. Aron din mag-backfire ang imong tingog. Wala man. Andre sa tibuhat ka kayo nga Biblia, ang dire, dili sila maka-hingpit ni Moises. Okay. Dagat salamat, Exxon. Ang tubag ka na, Exxon, tinuod na. Nga makahingpit man tong sugo ni Moses. Kay ang sugo gisgutan diya, Exxon, dili mao ang napulo ka sugo. Unsay ebidensya nato na, Exxon? Kay naghisgot man gud ni siya og walay mahimong himpit pinagis kasuguan og sa laing bahin gipakasulod ang usa, no? Now, unsa ni siya nga kasuguan? Diri gyapon ta sa Hebreano ha. Hebreano 9 versikulo 9. Atong tanawon. Okay? 9 nagingon. Nga ingon sa sambingay, ingon nga sambingay, mao sa kapanahunan karon. Sumala ni ining maong pahimutan ginahalad ang mga gasa o mga halad inihaw nga dili arang makahingpit sa kaisipan sa magsisimba. So unsa nga sugo ang dili makahingpit? Katong mga sugo sa paghalad. Dili ta mo ingon nga napulo ka sugo dili hingpit. Kay ang napulo ka sugo hingpit. Ang kasuguan sa Dios hingpit nakapabag-o sa kalag. Salmo 19 versikulo 7. Atong tanawon nga ang sugo makahingpit. Dili ingon makahimpit sa kaluwasan, kundi ang sugo hingpit. Okay? Ang sugo hingpit kay nagingon siya, ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Dili ingon nga kung utuman ka sa sugo, hingpit na ka nga di na ka masayop, ang sugo mo hingpit. The law is perfect, just and good. Asa na mabasa ang just and good? Roma kapitulo 7 versikulo 12. Mao ni ang giingon sa Biblia. Okay? 7:12 nagingon. Atong sahon. Okay? Ingon siya dinhi sa 12. Busa ang kasuguan balaan og ang sugo balaan matarong og maayo. So tama ang nasabtan sa Seventh-day Adventist nga ang sugo nga dili makahingpit niya ang tubag sa Hebreano 9:9 ang mga paghalad-halad dili makahingpit. Nga naman, naa naman ang katapusang halad nga mao si Jesus Christ, nga mao ang muhingpit sa ato nga pag-alagad. 2 minutos ang nabilin. Exxon, last question before ta mo biya sa kanginan. Yan naman, bawal magkang babae mo sa inyo, kung lagi, babae lagi sa identified. Di na ko maklaro, Exxon. Mura o dili gyud klaro ang imong kuan, imong signal. I don't know kung sa amo na soundbox o sa imong signal. Ay lang imong kuan. Last, Exxon. Ito
Pastor, babae lagi namuno sa inyo, di ba bawal man mamuno ang babae sa inyo? Di gina ako maklaro, Igsoon. Anyway, 2 minutos naman sa ang bilin. Kung tabagon ta ka ng Igsoon, basig malang-alang. Ako na hangyo sa imo Igsoon, Brother Regan Copias, sa Pulumulok. Karong Huwebes, balik, panawag, pagbalik. Bueno, Igsoon, wala gyud usan lang gyud kamitos ang nabilin. Ako na lang pangumusta sa atong mga kaigsunan sa Amerika. Brother and Sister J. Salcido, Brother and Sister Jaga Bautista, o sa mga kaigsunan des Bakersfield International, Seventh-day Adventist International Church, o usab sa gitawag kang Brother and Sister Rex Gonzaga. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among station manager, sa among communication director o sa division communication director usab. Dili lamang si Pastor Chris Macalares mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan. Mauray angay nga mabuhi. Magambuta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Among gikalipay ang imo usab pagkuyog kanamo uban sa balang espiritu. Ako nag-ampo sa pinasay alang sa tanang OFWs tibok nga kalibutan uban sa ilang mga kabataan, pamilya dinhi sa Pilipinas. Panalingini sila, ilayo sa disgrasya, intensyon sa dawtan tao, o mabalon na mo ang kalipay, o tanan usab ng mga Adventist nga naminaw nining programa o bisan pa man sa dili Adventist nga nagsubay nining programa, panalangini Igsoon, Ginoo. Tuguti nga ikaw magapanalangin sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.